issue naman ka ni? Anong isa lang naman ko? Yes, relax. I know you can make it. Ladies and gentlemen, may I present to you Miss Lovely Catwoman. Audition ganina. Yes, iha. Dawat na siya. Magsugod na siya duty gikan karong gabi na. Thank you kayo, ma'am. Okay lang. Abi mo, maayo kaayo siya. Maayo kayo ang iyang gigamit ka di iyang utok. Nice disguise. Lovely Catwoman. Pero, you know what, Jody? Naintriga ko sa iyang hitsura. Naintriga ko loyo sa maskara nga iyang isulob. I think she's very beautiful. And all the dreams we shared all at once. The smile that used to greet me when someone else's day. She took my smile. Yes, ma'am. Pero di na siya gustong mapakita sa iyang itsura. Kung pwede, tahuro na lang nato iyang desisyon. Oh, see? Miklik siya. Siyang game ni tanawa mga audience. No, ipapakin niya. So, magpapili ng iyang takuban, Jody. Siya si Lovely Catwoman. Reply si Leia.
ko na ako makontak. Out of coverage man yung cell. Hi, Ramil! Giuhaw sa pagtultol ni mo din sa bahay ni Mamila. Oy! Wala man hinuon kong dili higala sa pamilya. Nagkaani na baya ko, dugay na. Remember niya itong 45th birthday sa imong lola? Nya, ngano niyaman ka? Gusto lang kong mag-unwind. Come on! Kuyogi ko dito sa bahay ni Tita Carmen. Di ko hilig musod anang mga KTV bar. Bisan pag panag-iya pa na sa kong inahan. O banilang ko, please? Karon ra bitaw? Sige na, Ramil, please. Minggoy! Nato, Dragon Schoolin. Wato na sa KTV ni Mami. Ayaw na lang. Wa ko magkinahanglan og alalay. Diya ka na, oy. Didn't I tell you? But I can't spell it out for you. No, it's never gonna be that simple. Wala. Puntag na bali ay. Maguntag na. Sabi mo ako, ay, nagplano ko nga mo adto sa siyudad. Apa nausab ako huna-huna. Atuon lang yun nato si Santi. Ay baon nato si Lia sa nahitabo ni Santi. Maubitaw lula sa. Aron di ta mahaya ni Inday niya. Nala dong. Isip titong atong mga putang ha. Kaya ron ni hatod ko din mo sa lungsod. Sige lula. Kay mabisita sa ko na ipapa dito. Pero ano na dyan kung magpaabot mo lula ha? Oo. Punta ka din. Ano na dyan kung magpaabot? Kalibutan ta kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahit